Nagkadugo na diyang narespondihan sa silingan kining usa ka babae human gisulod o gidunggab sa wala pa mailing responsable. Nahitabo ang krimen sulod mismo sa balay sa biktima sa Barangay Buayan, General Santos City, Martes sa kaadlawon Agosto 5, 2025. Subay sa report, nadunggaban sa likod ug nawong ang biktima nga giilang si alias Jean, 21 anyos, estudyante. Sumala pa na ginusara ang biktima nga natulog sa balay sa iyang apuhan nga naarasab sa ilang compound. Subay sa report, alas 12 sa tungang gabi, nagkaistoryahanay pa ang inahan ug ang biktima. Nakamata ang inahan sa biktima pasado alas 2 sa kaadlawon tungod sa kasaba sa ilang iro. Diyang iyang gisusi ang gawas sa balay, nakurat siya diyang iyang nakita ang iyang anak nga nagkadugo nga gikarga sa silingan. Sumala sa miresponde nga silingan, nakamatasab sila diyang ilang nadungog nga daw nangayo og tabang ang biktima. Diyang ilang gisusi, ilang nakita ang responsable nga gibugno og dunggab ang biktima ug paspas nga misibat dihang mirescue ang silingan. Giobserbahan na ang kahimtang sa biktima nga naa karon sa ospital. Gisubay na sa kapulisan ang insidente aron maila ang responsable ug kung unsa ang tinuod nga motibo sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.